Ngawar no? Mingon lagi kayo, boss. Wa ang zero. Kaya nga. Problema ka lang ginakuha nila. Ako ra ba kay murag na ko do ka buk kuan uyab na ko nga akong igip ba nya wala ka tay kuan. Uyab pre mo problema. Oo lagi. Problema lagi. Biya kuan na abot na ta diri unom ka oras nga ako nila ba? Dayo lang ko diri kay ako nakikita nila kinilo ako. Ningo. Abi mo permito. Duda ko. Ay kabala ka na rin na ikaw yung tinong tataon. Pasensya. Mga tao. Magbabaga mo taga mapasero ka. Kwenta naman. Sakto mong gusto. Di pa gani ko nga nakakinintos ko. Usa lang. Na ako 5 gani ko. Karo porte pang mingawan niya. Ano tataon, di maagi rin tataon. Ay, isira Dako kita kaya na. pero wala kita na sa ginawa pero dapat kamingaw kayo eh. Di ba usan man sa taron ay gabi no? Mausan lagi. Ang problema kay pre kay way buga sa mo. Nga, pamot ako ikaduha ka asawa, anak mo jud. Away, naano na ni kadong asawa. Ay wa kanito ka naman. Oh, Na nabira man mi dito. Laki asawa nga gwapa kayo. mo te mabdos ya wapo kabayas na nabag. Bayar na or bay. Maor mo mo. Di mauyab lang iya ha. Uyab po, do ka po. Pero wa ka napil tong wala na ko na kuan. Wala ko na sulti ninyo. Wala pa ko. Wala na kayo. Oh, napasero. Boss. Boss. Sige ka. Adi ko mahal ganyan plate. Okay na boss. Barato na lang boss, barato na lang. Kanawa. Adi daw sakay gyud. Na napulabo kita atong Isa may kaya nakasulti nga. Wala yun. Nakwasa siguro. Ay, wala na. kanang pasero ba basta kay kinilo ba. Kanang malabi mo ko na sila. Pero okay naman to. Okay, dagang ganitang na pasakaya to. Wala naman to ka, kuan, si Mana nga nagsige mo nga na. Oh, Ya pag kuan namo, pag abot namo, dako pa kay income ato. Ya karon. Tabi nga ni siguro, karon adlaw. murag na lagi nakareklamo kaya ang uban ko. Boss. Sakay ka boss. Naka nang kay market plate. Ano? Lakor gid. Na. Wag to mo ni. Kadyon. Sa mga kumato na niyo. Gayo na sa kugan lugar na kaasa niyo. Ako ra ba kay akong biyahe ko kay Negros. O basin puhon late na ni. Bos kasi Balin to. namoy kaila ba nga kuan ba kay kanang motor wa naman jud ko kapay bugas. Kaila nga kanang kaprindahan sa motor. Wala ra ba? Pero ako, dagang kikog kayo lang ka ng mga pamitaw, ka ng junk shop. Shop Jasat Oo, daw. junk shop lang. Naman. Kaya marag ka na imong motor, pwede naman sa nato na junk shop niya. O man, ini, Putay sayangas imong motor. sa pulo na ako bos kay lagi bugas wifi gata sa kanang akong ikaduha nga asawa ba. Pila lagi ba mao lagi na kaingon lagi ng lagi kaduha Patimbang ba. na lang yung motor. uy, patimbang na lang. Timbang. Pero, ang kuwara ba dito, boss, ang timbang dito, boss, kaysa ito, tinimbang mo sa nito ang, pasero. Ang timbang dito, boss, ditag 5 ra. Mga metal. Pero mo, Prinda lang ngital ka kaprindahan bos. Naay kaprindahan. na, junction shop. Ha? Junction shop. Junction shop. Oh, Sige sige katuto. sige. Wonder ba magkani? Mandar pa day. Ato na lang ganila hungan. Iyungan na lang to. Kasi yun yung man. Wonder pa. Ang motor. Ay, iyungan na lang to. Dudul naman sa nara sa diya sa unahan ito. Wawa. Oh, di na to pandaron. Ay ano ka Ay, wala na kay. Total, imo ra magyapon ni junction ko lang. Wanam sa gasolina gud. Oh, wala na. Oh, ito ba, mabawang na ron, no? Oh, tao lagi, oh. Ato na lang. Ato na lang iyungan. Antay. Pero kita. Timbang lang. Pero tagay may bahin ha. Lagi ka mo lagi. Kapuya na. Rara. Sus may tag mo agi nga ikuan diri sa junk shop kay para maudaghan mo ako mga kuan kita ro dawa. Maita. Pabot siguro. Basi niya maabot rin nga mga pajang shop kay ako dawaton. Ang kwarta daghan para ba niya. Gamay pa akong scrap o dawa. Sus! Mariset! Pabot siguro! Basi na yung masaan. Ay, ginoo ko. Isa'y pabot na pita na kay dawaton na to. Ang kwarta na ubay-ubay na yung kwarta na ko na. Ha? 30,000 pa yung kwarta. Wapagin yung patimbang yung napita. Uy! Ngayon pa doong din na. Oh! Boss! Padoong din mo. Boss! Unsa man na, boss? Gina yung ano, so. Ha? Boss, unsa may ato na patimbang? Ha? Mo na junk shop ni. Oh, Johnson. Ikaw, boss. Oh, oh. Ikong. Mo ni. Oh, Ikong. oh, ikong. Unsa may ato Nasa ta? ikong dia? Una ako. Ako tigabi. Pero len sa problema da. Ipatimbang niyo kaya ako dawaton eh. Ako ipatimbang bos kay wala yung pay bugas lagi bos. Wa ko para bayad sa. Ay, kadagdahan. Oh, problema na. Duha lagi, Oh. boss. Ya, mo rin problema niyo eh. Padatay yung motor ni. Asa Ako ba yung dawaton utang, na. Dawaton. Oh, ha? Padatay na. Wala mo ito bos. Oh. Unsa man na di na ginama. Unsa man siya na?
Na-discuss yan eh. Oo, Ang sabi ng usap din eh, discuss yan eh. Wala boss, nagbago ka pala pa boss niya. Ingaw lagi nga. Oo. Ako lali patimbang. Dawa to ko ni. Wala to kailan mo gulit mo din biyahe din. Biyahe ba dagko na maging paak din nila sa to. Awo ato dito kami boss. Mur kamo gito. Dili kita kami. Dito kami. Asa man dapat bro? Kaya mo aton. Ito sa ako na eh, kanang katong barangay binukutan. Ay, wa ni Hindi nila, lima kag pangay, 3,000. Biha. Murag kamo, murag kamo. lagi kita kami. Ang mapag-realize ko itong GD 33199. Murag mo ginikitira ko gani ada. Lima ka dito sa unahan, gipriwan ko 3,000 boss. Matay. Ako boss. Kaya ba membro ba ko skuan boss? Guys, ka. Oy. Oh. Ay, ka. Kaning iya iprinda. Kaning motor ba? Kay duda ko ganina. Di ba disakay ganina? Ha? O ni gigo ni mo no? Ha? Okay lang mga tao. Ha? Eh ako ni apa ito? Gilabay ka kasalbahay mo to ka mo gini ay. Ayo, ana. Boss, wala ka. Boss, boss. Ay, ako. Ako. Sagad. Hoy! Sagad. Hoy!